taong gidunggang patay tungod lamang sa dili maayo nga pagsulti og komedya. Sa iron natong report gikan ni Baby Caldilero. Iga usa ka mananagat ang gidunggab sa iya rabong kaubanang mananagat nga nanagat sa may sityo Masao, barangay Bubon nga sakop ning siyudad sa Mati. Sa paghidangat sa mong lugar, ang elemento sa Mati City Police Station, composed of Tourist Police Unit, Mobile Team, ubo sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Bembo Lopez Aing, Chief of Police sa siyudad sa Mati. Ingon man, kaubang personahe sa Philippine Coast Guard nga gipanguluhan ni PLJJ Elmar Messina. Nailaw mong bigma nga usa kay Eusebio Manti alias Sibiu, 42 anyos, pamilyado, mananagat, residente sa may Purok Barilis, barangay San Agustin, Santa Maria, Davao Occidental. Sa inisyang imbisayon nga gihimo sa atong otoridad, ngani atong Enero 15 ni tuiga sa mabandang alas 11 antak na sa gabi nga ang maong biktima anaa sa maong sakyanang panagat kung fishing vessel nga anaa sa may sityo Masao, barangay Bubon. Kauban usab ni ini ang usa ka mananagat nga nailas pangalang Rolando Munsad, 31 anyos, ulitaw, residente sa maong butang lugar nga may responsable sa maong pagdunggab sa maong biktima. Sumala pa sa nakakita nga sa maong panghitabo nga anaa una nahitabo ang maong krimen, nagdula o barahang piyat-piyat ang biktima kauban sa maong grupo o pagsultig binuang kinumidya o human sa ilang pagdula na dungog kini sa ubos nilang kaubanan o nakita nga nagkadugo na ang maong biktima sa maong sama dinunggaban nga gipahidangat pahilayon sa Davao Oriental Provincial Medical Center ang maong biktima apan gideklara kini nga dead on arrival sa paghidangat sa maong balay tambalanan ni Dr. Kelvin Laruya ni anang alas 12:25 ang takna sa kabuntagon Enero 16. Samtang ang mga suspetsado voluntaryo kini ni surrender ngadto sa mga kapitan sa mga bangka nga si Edgardo Gubalani gabaya giton over kini sa kapulisan o sa maong barangay kagawad sa maong lugar. Ang motibo sa maong insidente adunay personal nga panagbangit tali sa maong biktima o sa maong suspitsado.